Ay, muna yun dagita tao. Nagatidog maasin na ay daytan. Naggapo man na ya. Ha? Magibabain dagita kapag yan. Ibabain dati apelido may. Apay man na ya. Che putot ni kabagis ko Sini ko ganda. Ngam intarayan tinakasikog kwa na. Anya? Nagloko mo dyan alalaking. Ha? Jay ko hindi mo kaanakak Saan nagpampanunaw? Dayta ka nga men tabarkadista. Bulak bol abin na babayan. Alaka, yan nga raw, talaga kastaa. Ha? Kas jay man jay kabsatnan. Mangibabain na gijat at tao. Uray kumano saan da nga apelyido ti apelyido idi balasagak. Mangibabain na gijay akaanakak. Ala, bay amada bayaw ti mang problema iti deta. Isupay pakariribukam deta. Kanakak dayjay. Isu adakkel ti karbengak makibiyang kadakwada. Jak kayat ti araramidon da. Ta, ibabain dalaeng ti pulimay. Nanang, nadamag yung timay papan ka ni Uncle Nardi nga kabagis yaw. Maipapaniti anya. Binugbog na matkano di manugang na ide nag-iinom da. Anya? Da. Haday, suda man na tili na unting ngiwat. Dagiti marites dito'y lugar tayo. Katuwan na anya pa ngay. Amo yung matan dito lugar tayo, lima payag ti daga. Ha? Magibabain day tao. Kapsat ko pa'y mo ngaraw. Kas jamat nga talaga ti ugali diya kabagis yaw. Iso nga ibagbagada nga puliyo kano ti terror. Ay! Di na kiramraman dita. Tasaan nakateraw. Kakaasi ak ngagsingsing pa'y ngam kastaki din ti bagbagada. Ha? Mangibabain to mo da jaya kapsat. Dadaulan na ti reputasyon ti puli. Wan nga ron Ay, wan gayam, ada bisitak no malam nanang. Sumangpat manipod ija abroad. Asinaw? Jay boyfriend ko. Nay, apay. Sa bali man ti boyfriend mo Carla. Wan nanang, imbrek ko ni Dario. Nagmadi matiugali na. Anya? Ay, wala. Anwam ti gwapaw no na lasmut ti aramid na. Isina mo na. Wana, uray no masikuga kat jak ikamati si kuko kanya na. Ha? Masikog ka kunam? Wana nang, ngam saan nga balita damat baro nga boyfriend ko. Ada mga langon iti si kuko. Ha? Ay, nukasta. Amunan, masikog ka. Wana nang, kat awan na nyaman na kanya na, ay ayatan na kanulata. Na? Kahit, anyat plano na ngay. Ikasar na ka? Wana nang. Ay, nasaya at anyat trabaho na ijay abroad ngay. Driver na nang. Isu nga tulungan dak nga agdalos iti balay Tapnuhan nga kababain iti boyfriend ko no may agpasyat. Hey, Pilar, mabalinti umutang. Ha? Ay, una na. Anyat utangan nyo ngay. Asukar, kape, gatas, mantika, ken bagas kuma, balasang ko. Ha? Ay, Nay, di mo samo kaya ti agpautang, Pilar. Kuha ngamin nana. Lumabalain, jak ko maagpautangan. Tan nagadupay ngamin tisan nakabayad iti utang na. Na, apay, asino dagiti adda utang na aya? Adu nana. Adu kayaw. Ay, unay mo daytan. Ta iridis mo pa ita panangibagamay. Apay, dakelao na yun aya ti utang ka. Ta apay masapol nga iraman nak. Ha? Basit mo ala ti utang ko Nasurok la sa nga ribaw. Wala, ngam nakabaybayagan da nga utang yung nana. Hey, agtal na ka.
Saan asya ti pagpupudutam masingiran? Dagitay dadadakal ti utang dati singiram. Yapay, asino ay ti kadakalan ti utang na dita? Ni Berlin aka anakam, nana. Nasurok a 10,000 ti utang na. Anya! Ay, naglukon day jay aberlain. Mangibabain iti pulay. Alalala, bayam, takasaritak tuman. Masapol nga agbayad iti utang na. Tapno di na ibabain ti apelyido may. Mangiramraman. Ha? Oh, anti ilang. Nakaumay kayo, Mat. Sumrek kayo, ha? Sanay. Umay ko la ipalagip ti utang mau ijay store ni Pilar. Tasika mo gayam ti tapwan iti utang ijay. Ha? Kano ka ngagbayad? Nagan mau tinakamarang mang ijay listaan. Sika ti kaadwan iti utang. Ibabain mo ti apelyido kay di balasangak. Nga apelyido ti amam. Nga apelyido mo tain. Kuanti, jak pa'y ngamin nagsweldo. Kababain ti kasta nga raramida ang Berlin. Agbalbaliw ka man, tanay kababain. Ada nasawam, hanggang mangutang kapailaan. Anti? Kita nyo mabasit tanay. Ado, ti maibabain iti kasta nga raramida nyaw. Adda kami akabagyan nyaw ama ibabain. Inkanto agbayadan iti utang mo. Tapno saan ang nakamarangmang jay apelyidom ijay listaan ni Pilar. Kababain! Uwen, anti. Mapanak to into nagsweldo, ah. Hello, napintasan nanang ko. Ay, nabartok ka man ay. Sige, sige. Padasin da nga ang tanda. Agwala man eh. Malala, sumra ka nga roden, Rio, anak ko. Alala, umaykan. Saan eh? Daro mo anak mo't lang. Umay na, dumawat iti kwartayo. Igatang ko man iti buryas. Ha? Anwam ti buryas? Tarak na nga. Agtarak ka na kiti buryas. Tapno, adan to ilako. Bayadak to malang no makalako ako iti babay ko. Nalan. Kwartayon, nanan. One kwarta. Ikandak. Uno buong ti sarming titawa. Ha? Toy. Na. Ay, di mo pidutan day tabatuaan niya kala. Kwarta, uno buong tawa. Ay, na. Anak ko, sige. Mabiglaan ta, ikan ka iti kwarta. Kate, nangalaam nga itintid mo kwarta. Ay, tay impadulin mo anya pa'y kuma. Anya, kinupaggatang ko iti grass cutter, day. Bayadan nanto kan humulaeng sa Ay. kumbaga na. Agrom na dyan anak mo. Tami nakigawan na. Itid mo amin. Kahit nagdadaal mo nga raw no jak ikan. Or ngagdaya paggatang ko iti grass cutter. Bayadan nanto kan humutlaeng intun makalako iti baboy. Ta igatang na kano iti buryas dayjay. Agtaraken kano iti baboy. Patsyamay. Kasladi ka pala na irwa mi anak mo. Ano mabartag? Tila'y bagbagana negosyo. Ngam awan mo maruglog yan na negosyo. Paggatang na iti arak ko na maa. Ayan tay nobyom ngay. Kuna man no agpasyar dito'y balay. Napuspon, tatang. Tabiglamat nga na-cancel te flight na. Anya, kahit ti amati si Kugmaw, saan nagpaparing na? Saanan, tatang? Baybayan yun manda dya nga tao? Saan nga balita na singpat mate agda mga nubyok? Ay, alangonan nanto kano dato si Kuko. Ibilang na nga kaspudpud no nga anak na. Masaya nga raw no kasta. Taman ba no ti kasta lalaki? Kahit anyat plano yung ay.
Ag kasar kaminto ka no, ngam urayan mi pala nga makapasngaya ka. Ala ka. Sapay la ko mga road, ta maipatignan taw ti anak mo. Lumabasak pa, andi ilang. Ay, mabit man lang, Sharon. Ha? Apay ka di ante? Ay, pudno aya nga inuman ka na ti pagtrab-trabahwam, ijay ilay. Ah? Wen ante, inal daw nga ro titip ko ijay. Tagalante nga men, dagiti customer me ante. Ay, apa ay, awanan sa balay, master kam at trabaho, Sharon. Ha? Ay, bastusun da ka, dagiti lalaki, ijay. Apay, awan dili ka di sa maya. Ah, ante. Kababaid. Si kalat pagsasaritaan ang dagiti tattao dito'y lugar tayo. Beer house ka nula, ang tiyan mo mapagtrabahuan. Ibagbagada pa yan na tila pakisangsangwam alalakin iti ayan ti trabaho. Ay na, customer mi lang dagijay ante. Ay, uray pay, kababain. Apilyedok, idi balasang at ti apilyedom. Takabsat ko kat nga raw ti amam. Isu adi ka mangibabain, sika, Sharon, ah? Ante. Hala, pumanaw kay Jay. Ta sumapol ka iti sa bali a pagtrabahwam. Ibagadan tuki, di na pulit tayo tilalakain na babae. Ay, saan mo't ante? Basta pumanaw kay Jayan. Restaurant ti Sirkam. Restaurant, wine. Di ka mangibabain, kunak na Pilyong mo't atay disinti a pagtrabahuan. Tapno di da ibaga asisikaruden ka abalasang. Uray kumano saan ka kabagyan ta. Ayos laeng. Angam. Apilyedok mo nga raw. Idi balasang at ti apilyedom ita. Isu adi ka mangibabain, Sharon. Huwad! Nangag ko amin ngayong bagbagam ijay ka nakam itay ilang. Kahit, anya kumaita, no nangigmaw. Ada problema. Di ka lagbay, di lang pakibibiyangam. Biyag datay jay, inka bibiyangan ang. Nga oray ibabain dan ti pulimay. Ay saan ah? Kas jay nga rod may ti ka naatrabaho. Di ka baybayan dita. Mangibabain nga road. Agduduma alalaki ti katibtibol na. Ibagadan tuki din nga adda pulime ababayadan. Ay, apaw. Ha? Baka umakatinaw. Day talamang tugtog ngar kanyak tiar aramidam bay. Awampay na po utak kimampi ka mo kanyak. Kontrabida ka na yun tiar aramidam. Kontrabida ka. Ay, kontrabida akong kunam. Anyan na ya. Kaano nga tayo ang makapanunaw ti asawa? Talaga nga takas dyan yan. Di na katan maikati kinalaing na ang makibiyang iti pada na tao. Habang buhay nga tamutan akas toy ti akim ko kas asawa. Paraan anawa iti asawa. Bakit? Magandang. Apa nakapanimid ka di taba ti tawa? Anya pampanunutan? Ay, Anya't problema ako na. Ni Gina aputot ni kabagis ko amaneng. Apa ni Gina? Hay, masikog ka no nga raw. Anya? Hay, problema mo ti kastoy. Kasanula nga tanjay sikog na. Anyan tungay, ti ipakad na iti anak na. Kaawan mo trabaho jay nobyo na. Kan nabisyo ka na jay nakasikog kan kwa na. Inaldaw ka na ngagbartag. Anya? No day jay tumo, Gina nga men. San nga pampanunaw? Ay, mangibabain! Sus. Ma-stress ak man na no kastoy lang. Ay na. Bye-bye tabiyag da dayay. Apay nga min ay atila pakibibiyangan bakal. Dakal,
Dakal ti pakibiyangak. Ta kabagyak na jay, lakay. Anak ti kabagis ko. Apilyedok idi balasangak ti apilyedo da. Isu nga awan sabsabalay. Kay oray man, adamot dagiti dadakkel na amang problema iti dayta. Hay, sana mabalin na jak makibiyang. Kaanakak nga raw. Jak makibiyangay. Ay, ti dandanagak ngamin kat jay sikog ni Gina. Ang mga no agbalinto ang malnuris ti ubeng. Ta siyempre, ta awan to ti maipakanda. Ta istambay mo dagiti dadakil na. Ay apaw, na yun na ya, apaw. Ilang. Adaw, tinaskin na problema am dito balay. Di mo iraman ang problema ti sa bala tao. Masurunak nga raw. Tawang pa'y limpyo mo akakaanakak. Ay ina, pasig damot amin a papaanawa. Nalang! Woo! Wow! Na, ay, sige, Na. ay naksabtan ti anak ta. Nabartek man na si Mangpet. Ay ina, pawan niya laki. Anya na ya. Oo, nahinday ta nga sawak. Ay, nalae nga bang dilaw iti anak ti daduma. Ngumde mismo nga anak na. Di na mga madilaw ano may suraw. Dito'y ka diti balay da, Carla? Ay, wait. Apay, anyat masapul mo iti anak ko. Ha? Anak mo gayam? Parwaram ta anak mo. Tada na patig ngay bagakin ko na. Urayik ni turuar tinalada nyo, ha? Na, sino kaya? Basta parwaram ta anak mo. Uwanan kay tibayin. Anak ko. Ina, sus, kabilin damo itong di anak tabakag. Umay ka na, tatulungan tati anak ta. Naglukonday ta babae. Sino nga may dahil ang babae ay? Apa pinaruan mo ni Carla? Kadi mo maam mo lang yan. Ay, na po. Basta umay ka na tayong tatulungan jay anak ta. Bagbagaan nyo tanak nyo. Aga-agaw iti asawa. Ha? Nanang. Ay, hindi kaya tasawan da ito'y Carla. Sino day jay a babae? Asawa tinubyok. Anya, kayat mo asawain. Adda asawa ti bagbagam anubyam, Carla. Wananang. Sorry. Baka wanandak no nagulbudak ka da kayo. Ay, por Diyos, rumwaran dagiti marites iti babalay da. Ay, umay kan, sumrektan dito balay, tarasam. Ilang, agrobot ka. Intagitaan ni Riyong anak ta di pasintaw. Anya, apay nga da ije presinto ti anak ta. Tiniliw dagiti pulays, ta nagtakaw iti motosiklo ken alahat. Anya! Bakit? Nabalo din tanak ta. Awan maramidan tayo, ta nakabasol mo ngamin. Kat nimot Carla. Agpas ngayon iti mabiit. Ay, Anya. Nakabalo doon ti lalaki nga nagtalakay. Katimot babae agpas ngaya balasang. Anda nga rugngay. Anda ditan. Awan maramidan ta. Basol damit lang nga. Adi damit ngamin. Agpanunot iti nasayaat. Agpadadamot ngamin alasuke. Ayaw na imatan tigas-gas at dagiti anak talagay. Awampay limpyo mo kadakwada. Isungarod ako na adi ka adilaw ka dagiti kakanakam. Wano daddo mapay akakabagyam. Takas jay ngarod dagiti anak tabakan. Wan
Ganun lang ay sana niya kung makibiyang kadagiti kakabagyak. Mababaid akon. Wala. Dagitikid di anak ta. Ti pangibukbukam iti atensyon. Isuda ti dilawam. San ati sa bali a tao. Mainay-nayon na paikid di pakariribukam ha. No pakibiyangam amin ang makita mitaglawlaw mo. Ay, pundot ako namlakay. King ado ti may bagbaga dagiti kakanakam ganyan ka. Taapay ka no amadilaw mo ida. Idinto tadagiti anak ta. Kat di mo ka no madilaw wan no maisuro ita. Gusto nga rudo na. Nakaro ka ba'y? Alabayam. Nakto agkid daw iti pasensya ka nakwada. Lakay. Mababain ako na talaga. Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat syempre inta dyan nobyo. Tay baro amo dal day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama amuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol? Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, Obyok. Agkita kami ngamin ita. Aw, at kiti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alab na lab ka kat nga oray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tay ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka orli, my honey. Lab na lab ka mat nga oray pangit ka. Ay, agyamanak Angem, mabaling ka di mo sang kaibalikas dita. Pangit. Tanagalas adenggan, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag jay kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Idi pa'y lang amayin nga bagbaganakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrigat taga-abroad. Ay di ka katagyaman, taadda jay kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo matngarod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadal mo, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas dal daw. Amangan no agbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problemaan ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo day jay bakay. Iso nga ano samto ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaun ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya't tagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan taubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon piling. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday, ter aramidan na. Anya ati madingar aramidin na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw.
Iso nga rumit ay ayatin na. Ay, ayaten nga. Saan na nga ay ayaten day jay? Jela kwarta na tinayat na. Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano tikas tabakait. Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti lakay abak nang. Ngam iti na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na sininaan nan. Iso nga amukon ti style di anak ta. Nagsweldo kan, Orly? Sampay nga raw may lab. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti sweldoyo. Ha? Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka laangin iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanya ngayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam agkaradilay mo ti sweldoyo. Asino mo ti sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sa payanta kayat ko agatangan. Andan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayat na original. ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, Apag balay tanto nagasawa ta. Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal kasi ni. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kasi na, barumanon tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang dami tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene? Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time sige kiti. No kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan may tad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jacqueline pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balo. Kwa? Balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw matan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wen, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yo, Inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid akto makaurnungak, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masusweldo. Nagngina mga minti abang mo dito'y. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigtik ko day siya alugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Kuah, uwan, apay ka di.
Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng terror warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arod mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Saan ka di, tata? Wow, Juan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo tin apimanaw ti gayam ko. Awatam latante ka nagakseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisinningedak iti chicks. Anya? Patpatger na ngamin ti kanakak. Iso medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kasta gayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay kwa. Awampay. Aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay. Awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Diyak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini. No kayat mo, agsarak ta itirwar. Tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anak kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy friend mau? Talaga kasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko pakiboyprenan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak kau. Naimbag nga oras yun, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngamin kasi nana ni Sinay. Amamo ka nagpasulak ang kana. Intag ko maami kaya. Ay ipag-asim barok. No niya ti pangadeng ti anak ko respetuam Mga mintiam mo ka nagkurangag. Wano nagpasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan wadubaw. Ay, barok. Pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kaasimat ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain, awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day, nabakbak nang siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kasday ati babae. Amo na nga usarin ti panunot na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dago saan.
Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Ah, Binilin na tamot jay anak ta. Adita kano ibagbaga iti oray asinaw ti may papan iti relasyon da iti dayalakay. Kang runaan kanaw adita ibagbaga kiniingga. kay nangigmumu jay imbaga na kadata. Saan kano akayat ni Inga ang makinobya di ulitag na? Kanakan na lang with niingga. Apay nga'y aparitan na ang makinobya ni Carlito. Kumaano anak na. Basta tong palang talatan timbaga di anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulitag ngay bagas ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun kay ti kayat mo nga aramidon. Ay, kuha, very close ngamin kanyak dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahang matan ti cellphone ko. Ay, gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak-langin di. Ay ayatan ka sa hindi. Amin nakidamam, ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinhaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kuha. Inton umayatawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukas na. Napan ijay mol ni Seni, nana. Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na papanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulangan. Kat agyaman na. At nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga agkan iti Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no dayta? Aga-agaw ka itinubyo, Seni. Anya nobyo nga ibagpagamat. Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ay, sos. Carlito, anya ti kaya tasawan dahito eh. Sorry, ang punutin paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Ang di ka madanagan, tas siya katipilya ka. Patsya ka di na kung kayat ni Inga, iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpayso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Di ka madanagan. Taurian niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga rod, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papan iti day tabanag. Mangantakit din tanay lumami. Ulat po, Paikay! Sabali man ang di babaeng Carlito! Ha? Sino di tabagat? Ay, kuha! Mapanakot! Ha? Di ka tumaray, Carlito! Ha? Carlito, mabitlang! Urayan na! Garangga
babae! Sumapol kay ti Baro! Saan ka't daanan ni dasawa kin anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagon ti asawa mo! Umay kan Agnes, mapantagi sursur itilako ta prutas kan natnatang. Ni, anda ka magaya man gayam. Nagsapa ka matan. Wan tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Gan tapno makay paibus ta adagos kadag itilako ta. Mabit lang nga ron. Alaak ti basket ko. Urayan na kon ditoy. Ala, agawa am nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ka ni Mylene kadag itilako mi aprutas kan natang. Andan ni tabangsal nga agur-uray. Ay nagsapan anak ko. Di ka pa ilanangan. Ay ababaw tabangan kayo pa sa kayo mapanagi sursor. Mamang ano na pudot to, nanang. Mga anak to no sumang petak. Sana balay ta nagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga rod. Sapay la ko mga rod. Tadaras kayo makaipaibos itilako yaw. Magantan la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Wala bakit? Narigat ti sana mga armusar. Nagruna ka na dagsen ti trabaho. Ay, nagrigat kat nga may nantibiyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang na amo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na dangaron iti Tagalog. Ay, sa bagay Ay, ti amam no makakalita iti balitok. Aywan anya. Awan lang nga ti balitok. Ay, gamuluan tayo adaga ni Madam Magda. Mala mga daki din. Adayaw ang mapasamak ti pampanunutan bakay. Agi na nata pwede ti waiting shed, Mylene. Nabannog akon. Awan nga rod, uray siyak. Ay, aganos ta ata saan tayo mo't anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnanaed. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga nuado ti balay na. Wangag paiswan niya. Diyak pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay kumaalakwan ta no adag nanaed di ta. Ay, adda aglaplapusanan adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida iti sumagmamanungal daw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo matamangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga ro da nagisursur. Umanayan day jay nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di ba lang ti insursuryo alako yu kan ni Mailen, anak. Wala nang, kasi ti apo, nakapaibos kami mat. Kahit agisursur kayo man ang inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang maujay uma ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija umananang. Madima no binigat kami nga agisursur. May mayat no every other day. Balang nga rod. Sana bali, tasaan mo't asayang ti aldaw mau. Tadamat tagdan mau. Anya nga ti madama at trabahon nyo ija uma ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamamakimula. Nabayagan na Jack nagpaspasya rejay balay tayo ijay Pilipinas. Kaya't ko ti agbakasyon ni Jay iti sumagmamanaw nga aldaw. May kagpaso nagbakasyon ka, papa. Barang mabawasan ti stress yo dito Agsakit kayo, ang kapo iti stress yo. Un nga raw deyo. Na nga tumutun ti BP kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo nga mindag iti maiparit amakmakan, papa. Nateng ati mayat akanan nyo. Oo niyaw. Kaya't ko pa'y mat nga umatidog ti biyag ko. Isu nga ro da kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklikak ti agpanunod ditoy. Sika di makaambo ka nagiti negosyo tayo.
Wen, Papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ti salon at yukit dia ti panunutan nyo. Napayagan nga wa nagigyan, ije balay ije Pilipinas, anak. Tanapayag mo to na nagikat ti sigo na caretaker tayo ijay. Wen nga rod, Papa. Nagrigat tumot nga minti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raud, tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalusak. O sige, Papa. Kahit aganad kayo iti panagawid yo. Agyaman ang iyo. Ay, sabay ko mga raud, marilaksa gini kadak to ije Pilipinas. Makapaliday nga min dito. Manipod na tayo di mamayo, sara ko na nangasawa pay. Ang mitatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kaslakayat ko manan ti mga asawa, tapno ada kumamat mga sikasukan niya. Ay, kahit ada-kada kayo dayta, Papa. Si kamot timay ng dagas kanyak itagayam. Kauwan na, takababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga, sika. Ayos lang mat, sa anak mo't nga reklamo. Nakasagana kan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Sika ngay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak ko, friend. Narigat gayam ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dino ngay ti umuna pagisursuran ta. Surutan tan na ti kalsada. Ala, mapanta nga ruda. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy ti agisursur. Ha? Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo ti gate na. Unngag paiso. Simangpot siguro ti akin kuko ay ti day balay. Padasan tan sa ti mapanaglako dita Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapanta nga rudan. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natenggan prutas. Natengyo, kumatang kayo. Addan tao arumar iti balay. Ay, umayan dito Ha? Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka day, dagiti lako yu. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige, gatangak amin dagiti lako yu. Agpaiso, sir? What? Anya ka day, tinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Kat isumot ni Mylene. Mabalin ka day nga alag ti cellphone number mo? Tano may busana kiti abasto anateng ket agpaituluda kan ka. Ha? Ay, katwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, adda po rin na amumik ni Mylene. Inala na ti number ko tako nanang agpaitulod itinateng no maibusan iti abasto. Ay na, agar-aram mo ton. Anya, ay, baknang kaday. Siguro tagnanaad mo't iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan ken paginanaan ken ni Mylene. Ang mga no iso ti akin ko ay tidakkel abalay anak. Sumbata maon. Ang mga no isun ti mangilong aw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sungbata kon. Lumakayan day jeng urayan Basta ag naadak tumutin iti dakkel abalay na. Ay, isurot na kami maten akin ni tatang mo anak ka. Abay ka di nga inawis nak diti balay sir. George, kunamon kanyag ta inaklon nakmaten. Ay, sige nga rod George. Kayat ko ama-ama mo tinaganak mo. Tana umano da. Nakasaganak ang mga kalay sa akin ka. Basta ati daw dawatig lang kan ka. Asikaswan kan pagsirbyan nak. Ket siya kaon ti makaamu iti ami na kasapulan niyo. Urasan ka nga gisursur iti natnateng. George. Day talagayam.
Saan ka mat siguro ang narigat na pagserbiyan? Sanak met amasailan. Amom ka di a Filipina met lain ti mo na nga asawa. Kasta ka di, George? Ay, umay ka mat agpasyar ije balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay, pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyak, nanang. No problem. Nanang, kuna kada kayon. Ta agbalinton nga asawak ti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, umanugot lakit diti anak may ay ka. Umanugot kami meten saan ka day lakay? Ha? Ay, uwen. Da kayo iti anak may ti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri je balay kayo. Ija kayo nga agnad. Malidayana kung may sa jay. Naibaga ko ni ti anak ko nga da kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot met. Agam sakbay nga kalaysa kami kani Agnes. Agsubliak pa ija Hawaii, tada si kaswek. Ito nagsubliak kung titoy. Isun ti manakalaysa mi kani Agnes. Ket agfurgudak ton dito'y Pilipinas. Ay, katuwan na, sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin ka da kayaw. Uray da kami ti paralinis, iti balay mao. Agyaman aklaunay do kasta, nanay. Imakar kayo mat gayam man gayam. Kasano ngayon ti panagsursurta iti natengken prutas? Ulitin mamati ko nam. Siyak, agi sursur itinatang, amom ti sasawang may len. Asawaan naktun tibak ng ahawayano. Pagisursuran nakpay lang itinatang. Ay, agdamdamag aklang mat gayam. Amangan kunak no kayat mo. Hanggang nagbaliw ka mat gayaman. Ay, talaga. Kan uray dagiti gagayim ko. Kayat kumatan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan. Lipato mo tinagkadkadwaan ta? Ay napasensya kan Maylen. Ngam kayat kumata mapadasan ti biyag tibak nang. Isarong bangalipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay, tulungan naklakay. Dalusan ta ti aglawlaw, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na, kat saan na ta papanawan. Panagkunak na singpet tagbalin na manugang tabakit. Saan na tami nga ta basta papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta. Sa bagay magkidi Ay, may mayat latamit ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigregat pa iti trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isungarod anas ka na binigat nga agdalus ta. Tasan mo't ananagsin ti trabaho dito. Awatan niyo kumara ito ya kwarta, nanang. Nagado a kwarta? Abas toyo da ito. Mapana ko ni Hawaii tun bigat. Ket urayan niyo ti panagsubli. Ay, agyaman na ka, George. Ay, urayan mi nga raw ti panagsublime. Imakar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumagato din iti mulayo iti anateng. Adda ngaminan umay abagyo ka sayang numabagyo laeng. Anya? Saan mo ka diya makita ti sasaaden me itan? Huray si kapay titang danak itan ket mabalain. Ay, no kasta. Saan nyo na kayat ti umay makitangdan? Ay, adun ti kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitangdan ngay. Agka-level ta itan, Madam Magda. Ay, alang nga Rod. Pasensyakan, no nadistorbo ka. Sige, patuloy akon.
Ay, na. Nagmayatan. Hindi, hindi ko ko bakit. Ay, balto-baltog mo tabagin, di takot yun akama. Nag-post call nga min di kutsun na lakay. Uray ag tumba-tumbak dito ikit sa anak ang masaktan. Italaga min ang makakutsun na kitikas tao. Nag-post call ka naglawa akama. Uray ag kinamat ta dito ikama mabalay. Mala, ipapas mo nga rin bakit. Kakaiso na nakaraman tayo iti kastoy a klase ti panagbiag. Ada ko mama, katulong tayo anya. Si Kamay. Urayam nga gawin di puriner manugang ta. Dahil sunto ti mangala iti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangala iti katulong. Ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa imot ita bakit. Naimbag tula no makapagkasaren da George kanti anak ta. Tauri ipakita tanton tito na nga ugali ta. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Oh, Hay. di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa babaknang. Hanay. Ba nang tamatan ay so hanimatan ati inawag ta. Apay ngay nanang, dandani makabulanan. Ngam, saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y maawagan nun? Ay awan pagdanagam anak, taadupay ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo, uray mano abulan asaan asumangpet. Uwan ang makapadanag mo't. Imposible adinak manlawagan. Ang mga nobisi laeng, urayam laeng anak ko. Nay, Agnes, ada na pintas alugan ang nagsardeng iti batog. Ni, wangag paiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George Samet tanday ta. Lugan nan Samet day ta anak ko. Ha? Iso nga tangag paiso? Ni, sabali mo tidim sa anak ko. Baro met agwapaw. wan nga rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siyak ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga iba ka. Ang empim mo sa'yo ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ila kuminto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingit akman iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ila ko yung to'y balay kat ada kami matngag na ditaw. Kan day George tinangibaga nga agnaad kami ditaw. Pasensya kayo na. Ang da kami ti adaan karbangan iti na iti balay. Katangay saan pa yung nagkasarda papakan ti anak nyo. Awan ti karbangan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbangan nana. Ana, di yun ipilit, nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko. Mandayta, naisa ko tayon dagiti gargaret tayo bakit. Agawid tayon. Magsibaklay ti gargaret nan Baklayan mo, ta nakasako abadom. Tabaklayan mo tanyag ni Stibado na nakasakaw. Ala, mapantayon, nanang. Tatang, tani, itay pa anak kaban ni kasta anak ni George itayang daw. Ururayan nan sa tirurwar tayo. Apay gaya kastoy. Dakal mo ti karbagan ni Agnes iti na ito yabalay. Apay gaya papanawan na tayaw. Sana nagkasarda Agnes ken George. Isong awan karbangan na bakit. Agawid tayon. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw. Apay nga da ka dito'y balay, Agnes? Ay, pakawanan na kumano nagbalinak anapa nga si Ide Maylin, gayam. Natayon ni George,
Isungag subliak manan amarigregat. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli man ng tigayim ko akad-kadwak nga agi sur-sur-sur. Ay, agyaman tasan kagayam agimura kanyak gayam. Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Kat sikat ti best friend ko manipod elementary tayo.